Sa iyo da, manihapon, pulong sa Ginoo. Mo niya itong nahon mga igsoon. Sakto ba niya? Okay. Share sa na ako mga igsoon, okay? So please share our live tonight. Ay, wag pa day, hapon pa day. Sa iyo ta kay, kuan ba? Anda ko tagagi. No? Makanti man tayo igsoon. So ako sa i-share itong live. Musta ang inyong adlong Miyerkules dia, mga igsoon? Sa share. We have 62 viewers this time. Mabungahong hapon mga igsoon. Praise the Lord for another blessed opportunity. Ngayang gitugot nga mamalandong daw siyang balaang pulong. Done sharing. So, again, kumusta diha mga kaigsuonan? Nagaampo ko kanunay ng naamos mayong kahimtang, mayong panglawas, puno sa grasya o pabor sa Ginoo, labaw sa tanan duol sa Ginoo. Praise the Lord. Inayaga may sugay. Okay? Shout out pastor sa Potter's Will Liberty from Sister Alma Bonga. Again, shout out daw kuno sa Potter's Will Liberty. Greetings from Sister Alma Bunga. Bunga o Bunga? Okay. I don't know what's really the exact or correct pronunciation. Okay, Alma Bunga. Or Bunga, okay. Praise the Lord. Shout out na ko bitan ng mga OFW diyan. Nasa sa Middle East, tanan. Around the globe, shout out tanang mga naka-permanent resident, tanang mga nurse diha nga OFW nga nagtan-aw kanunay nag-atang ba, no? And of course sa tanang mga seaman, mga seafarer, mabungahong hapon ninyong tanan mga igsoon. Kabalo na mo mga kaigsonan, mga OFW nga mga pinangga nako, usa mo sa rason hinungdan nganong mag-live ta kanunay. Because I understand, as what I have said, not all of you has or have the opportunity as always to go to church, di ba? Bisita, labi na mga kanasuran, na mga, there are so many countries nga very strict sila regarding Christianity. Mo nang nag-live ko igsoon aron makakita mo diha, no? Shout out sa on duty nga naminaw karon. Hello, Pastor from Talisay City, Cebu. Salamat sa mga pulong nga imong gina-share namo. Walay sapayan kanunay, Brother Tolin Giancarlo. Shout out po, Pastor, Brother Benz Isidore or Isidore Canilio. Hello, Pastor, watching from Lake Cebu. Lake Cebu? Love? South Cotabato. From Daneza Nolia Tirante. Okay, thank you, Sister. Shout out na ako mga igsoon, ang ako mga pinangga ang Cebu City Jail. Ang tanang mga inmates sa Cebu City Jail. And of course, sila si Brad Aris, shout out. Brad Magos, shout out together with your whole family. O sa iyang lovely wife nga si Lovely, Ma'am Lovely, shout out. Salamat sa Ginoo kay
Sama sa akong nadungog ni Aging Domingo, nagsimba na daw sila. Salamat, himaya sa Ginoo. Okay. Sa Kanipaan, Puok, Talisay, Living Water Christian Fellowship. And along gi-shout out also si Brad Ibang ug ang iyang tibok family, ang iyang ginikanan. Shout out, no, sa family ni Brad Ibang. Mayor sad ni siya sa kalimot na po ko basta sa RDC ni. Shout out na kong RDC 1 2 3. Shout out Brad Ayan. Og sa imuhang pamilya. Unya ako sa ning shout out bi ako ning kuanon bi. Basahon gyud ba? Okay. Para makadungog na yung pamilya ni. Okay. Pamilya Slaya. Shout out day ko nila ni Brother Roberto Iburan, Brother Eric Ramos, Brother Samson, Brother Jeffrey De Lima, og si Brad Tuting Kabiji or Kabihi. Og shout out sa ni Brad Pacho. Okay, Brad Pacho. No? Tanan, Brad Jao, shout out ang mayor sa Brigada 20, Masir to. Last Monday, I was there. Nag-share ko sa pulong sa Ginoo. Shout out, Brad Jao. Salamat sa dara akong isapaw. Thank you sa jersey. And long live kanunay ta uban sa gracias Ginoo. And akong i-shout out si Brad Kenneth. Okay? Og ang manghod ni Brad Jumar nga nasa maximum 19. Okay? And of course, akong i-shout out ang akong team from Living Water Christian Fellowship. Shout out to Pastora Ninette and of course, Pastor Jay Salamputan, Pastor Herman Romano, okay? Pastor Jimuel, Brad Adsel, shout out, Brad Danilo, Brad Louie, Brad Jerry, Sister Jardin, Brother Andrew, Brother Boying. Actually, ikson kaning gipanganlan ako nga kauban ako nga musulod sa Cebu City Jail. Puro po ni mga majority ani piniriso po gikan diha. Resulta sa pagwali sa mayang balita sa sulod, minggawa sila nga nabag-o na gibag-o sa Ginoo, gisurrender lang kinabuhi sa Ginoo mao nang karon sila na po nang tigbisita kauban ako sa mga inmates. But majority of them former inmates ni sila. Okay? Shout out Brother Rodolfo Flores and Arturo Flores. Oro ni gikan das Brisuano. And of course, shout out to Sister Sky Johnson of United Kingdom. If I'm not mistaken, thank you for sending 100 stars. Salamat kayo. God bless you more. Wadyo ko na ngayon no? God bless you more. Okay? And of course, akong gi-shout out kinsa pati uban si malipat ko ba Brother Andro, Brother Sister Sheila. Tanan sa team nako. Ako lang i-generalize no kay basi malimtan. Sir Paul Acosta, good friend of mine, police officer. Kababata nako nga buutan. Nga kauban ako ni siya kanunay na po ni uban-uban ako sa sulod sa Cebu City Jail aron muwali. Shout out to Sir Paul Acosta, a good friend of mine, police officer nga na-assign siya sa Camp Osmeña, Cebu. O kauban sa iyang kapikas sa kinabuhi nga si Ma'am Clarence Acosta nga kauban sa namo ni sulod dito. Isog muwali, lopigan si Paul kay hinay man to. Opposite sila. Parehas kong asawa, hinay ako bagsik. Bali-bali man na. Okay? So, akong shout out also ang mga jail officer, warden sa Cebu City Jail, no? Thank you so much. We're so grateful as always for the blessed opportunity that you have given to us to deliver the word of God inside the cell, no? Sa una kami among i-deliver siya sa gawas. Apan karon pulong nas Ginoo. Salamat kay no mga jail officer diha sa Cebu City Jail namo sa prayer. Og sa katumbrad nako nganing shikhan nako. Sa apelyido to Rosales man to. Basta nay brad nako diha Cebu City Jail nga nagshikhan ako. Long live. Saya Skiptron in arms. Okay. Watching from Iligan City. Hello sad brother Daven Kibol. Okay. Hello po. Hello sa Dixon Marigold Balisbis Diaz. Okay. Shout out ng utang ng kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City. Diri sa Barak, shout out. And of course, akong gi-shout out among station diri sa Clarin. Then ako ang ilang PNP life coach nga akong gi-shout out ang mga ambongan ug mga manyag nga kapulisan diri sa mua nga kanunay open maminaw sa pulong sa Ginoo, especially among hepe. Police Lieutenant Chief Amado Amba, og congratulations again nami bagong nadakpan. Drugs kaso, perminti man aron. Okay. Mayong hapon, Pastor, watching from Sindangan, Zamboanga del Norte. From Sister Eileen Gomez Soriano. Ako nang i-shout out ang Pisigami family.
Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? I know na daghang nagsigig pahipira, mga kapastoran, mga kauban, mga lagad sa Ginoo. Shout out, Tisigami family. And of course, isa pa man, shout out ang tanang followers and subscribers in this page, mga star senders. Shout out ang ato ang 220,000 followers sa atong original page nga wala gi-recommend sa mita kay nay usa na lang ka restriction hapit na, no? Daghan tag kuan dito, daghan ta og mga followers 220,000 na and counting, naganaman nam siya kasaka bisan dili siya recommended. And of course, mabunghawong Kristohanon nga we have 35,000 followers. Sakto ba ko? Mabunghawong Kristohanon 2.0. Okay, thank you. God bless. May hapon, Pastor, pwede ba ko patabang kampos balatian sa kong anak so may sakit anak? Kanunay ni mong salamat. Wait. Kiara Lakri atong picturean, sister ha. Ay para kuan ba? Okay. Praise the Lord. Shout outs tanang mga followers na to sa Cagayan, daghang kay tag followers ba? Davao sa Cebu City, of course. Okay? And shout out na ako mga brad na ako sa Alpha Caparo, no? Advance 52nd anniversary. And say yes, keep thrown in arms, no? Ako ning balik-balik mga brad, as one of the advisor of Alpha Caparo, ang permi gyud ako encourage is ayo dili gyud nato kalimtan ang number 1 sa atong hierarchy, God first. Kay sayang atong pagpaningkamot kung dili na to i-appeal ang Ginoo. Walay lunglib mahitabo kung walay Ginoo. Ang sikreto sa taas nga kinabuhi, pabor, protection, Ginoo. Amen. So di ta kalimutan God first. Mga bro, lunglib ban sa grasya sa Ginoo. Again, advance 52nd anniversary. Pwede sad kunin niyo padalag ipes di ganahan mo. Remembrance good po. Praise the Lord. Okay. Nyara pinayan sa nakusog kayo. Right, so that's all no sa atong greetings. And anyway, before we start to pray, shout out din ako ang mga subscribers sa Mabungahong Kristohanon nga YouTube channel. Sa wala pa maka-subscribe, please do subscribe sa atong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Pastor, ngano nagimuhimo man kag YouTube channel? Gusto jud ka mo sikat, gusto kag viewers, no? Tungod kay ang atong live igsoon automatically ma-delete ni in just 30 days. After that, after 30 days, automatically ma-delete ni, sayang kayo. So kung gimo ako ni siyang i-download after our live this afternoon, then ako ni siyang i-transfer, i-upload sa atong YouTube channel. Free to subscribe. You can find the link in the caption of this live. Amen. Praise the Lord. And let's pray. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, sa imong kamaayo, imong grasya, imong kaluoy nga ginabag-o matag adlaw. You are the reason, Lord God, why we are still alive at this very moment. There are so many people die today, but still you allow us to wake up today because of your unfailing love, because of your mercy that new every morning. Thank you, Lord. This time, Lord God, mamalandong ni sa imong pulong apan. Before me mag-start, palihog so siya mong kasing-kasing. Search our hearts, our mind, our feelings, nabay mga negatibo nga butang sa mong sulod, pasaylo ami Ginoo. Himoming angayan, himoming takos kay ikaw nga Dios balaan ka. Make us worthy, and as we listen to your word this time, I pray for a teachable heart. Kasing-kasing nga magpatudlo, magpakorek, unya musunod pod kay useless man, Lord, kung igo rami maminaw unya dili na musundon, walay mahitabo na mo. Ang milagro, ang breakthrough mahitabo kung musunod mi sa imong pulong. Lord God, i-bless tanang listeners, tanang viewers, bisan pa man ang mag-replay ani Lord God. I pray, Father God, as we listen to your word, let it be that your presence will be filled in our heart. Tuguti ang manifestation sa Holy Spirit among mabati, imong gahom, imong dihog, imong comfort, imong hikap, Ginoo. And tagay mi kaalam gikan kanimo, lamdag sa Espiritu Santo aron among mas mapalawman ang imong pulong. And Lord God, again, bless all of the listeners, all of the viewers this time. Lord, you alone will be lift up. We lift up only your name
this time, Lord God. You alone will be glorified. Wala mi magpataas o relihiyon, pundok, simbahan, but we lift up only one name. The name above all names. The King of Kings and Lord of Lords. It's Jesus. So it's all about Jesus this time. Ang nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo. Salamat dance kadaugan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. So, before we start, again, I just want to encourage everyone to share our live or to mention your friends and loved ones here in the comment section. Or you can also type at followers, at highlights, at everyone. Of course, aron imong mga friends, makabantay nga nag-live ko. Okay? Let's start. And our topic for tonight, hapon day, this afternoon. Our topic this time is about kanabitang naman kapsyon na to karon ang atong kaning mata na to ba, no? Kabalo ba mo igsuon nga? Actually ako na ni siyang gi-revive lang, akong gi-refresh ni siya nga topic kay daghan pa man ko kayo, sige og pangutana na ko ba. Unsa daw ilang buhaton aron malikay sila sa mga labi na kaning mga pornography, no? Malikay sila sa na mga sala bitaw nga basta na sila gipa-advise na magpa-counsel nga mga sala nga ginagmay o dinagko pero ang tanan nagsugod sa mata. Parang kahan to mo igsoon kaniya tong mata ako ning gibalik. Gamay ra niya tong mata no, gamay ra ni siya nga parts sa atong body but diri pwede ni siya makahimo o may hinungdan nga makahimo tagdako nga sala. Mata. So atong basahon ni mga igsoon. Text to English ni, tulo ni Bisayon. Okay, anyway, shout out ang Dawahon Islands. Okay, somewhere in southern Leyte, shout out to Sister Lilia and Brother PD Pinola. And of course, ako ang amigo Higala Ambungan Guapo Matso o kanang dinihugan nga lagad sa Ginoo dia, Pastor Marlon Cotamora. Pastor, praise the Lord. Inampo Island da. Okay. So akong basahon diri mga igsoon ang giingon ni Jesus about sa atong mata. Recap lang tani no, kay nga naman importante ni nga masabta na to. Hangto dili ta kabantay ani. Paminaw, hangto dili ka kabantay ani. Sige jud kag ka-fall sa pornography or unsa nga mga sala nga mata ang hinungdan. Or magsige kag pamalikas panungo, ako mong pasabton. Okay, Matthew chapter 6 verses 22 to 23 according to Jesus. Again, Matthew chapter 6 verses 22 to 23. Jesus said, "Your eye is the lamp that provides light for your body. When your eye is healthy, listen, healthy, himsog, your whole body is filled with light. But when your eye is unhealthy, your whole body is filled with darkness." Again, Jesus said, in the book of Matthew chapter 6 verses 22 to 23, Jesus said, ang atong gisunod si Jesus, your eye, usa ka mata, o duha ka mata, eyes, okay, plural din na siyang eyes. Usara, your eye is like a lamp that provides light for your body. When your eye is healthy, your whole body is filled with light. But when your eye is unhealthy, your whole body is filled with darkness. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Jesus remind us this afternoon or tonight with His word. Ingon siya, gipanumduman ta, kaning atong mata igsoon, gamay ra ni. Pero mauni silbi suga, lamp, nga maghatag og kahayag sa atong tibuok lawas. Amen? Again, ang balikon. Ang mata na to, gamay ra ni. Pero mauni siya mag-provide, no? Og kahayag sa atong lawas, tibok lawas. Listen, the next line, ang gingon ni Jesus. When your eye or when our eye or eyes is healthy, himsog, maayo, ang atong tibok lawas mapuno sa kahayag. Amen? Apan kung ang atong mata unhealthy or dili maayo, okay? Ang atong tibuok lawas mapuno sa kangit-ngit. Unsay buot pasabot ni Jesus? Ang buot pasabot ni Jesus igsuon. Magbantay tas tong mata, no? Ang atong mata igsuon, gamay ra ni.
Pero kung magdanghag ta, di ta magbantay kung unsa atong tan-awon. Kung unsa atong ginatanaw kanunay, wa ka kabantay, naghatag day siya og doorway or entry point aron makahimo kag dagkong sala pinagi sa gamay nga mata. And right now I'm referring to social media. Why? Because nowadays the reason why there are so many young people, young ones, or dili lang young people, even adults, okay? Kasagadagan mga igsoon, mga Kristohanon karon, from the young people to adults, ang ilang relationship ni Lord nag-dry. Ang ilang first love ni Lord nabugna. Why? Because of social media. Because they spend more time in social media than the presence of the Lord. Are you with me? Kuha ninyo? Daghang mga tao karon igsoon, mga Kristohanon, mga alagad pagid sa Ginoo ang uban, mga nanas sa ministry, wala kabalo, wala kabantay ni kanga ang ilang relasyon sa Ginoo, nabugnaw ang ilang unang gugma ni Lord, ni disconnect ni Lord. Why? And the reason is because they spend more time in social media kaysa pulong sa Ginoo, kaysa pag-worship, kaysa pag-ampo. Amen. Muna bantayan na igsoon, social media. Kabalo ba mo igsoon nga ang social media is the most effective, nowadays, the most effective tool or instrument of Satan for us to be deceived? Kabalo man na. I don't think dili mo aware ta na. Ang social media, tanawa, atong ikumpara ang generations today. The as of now generation compared to my generation. Kuan man ko, 1984. I am 41 years old. And compared to my generation before, sa panahon na to, mga 40s diha. Oh no, I mean, 40 plus, 50. Kabantay mo ang social media before. Nihit pa yung cellphone. I remember during my high school days when I was third year. Okay? Ako pa to yung cellphone. Unya na usa ning abot duha mi na cellphone. Akong cellphone before is 3310. Mukatkat ko glube, mukatkat ko atop sa simbahan. Kay mangita og signal. Di ba? Ka-remember mo back then, di ba? Yung mapalit kag logo sa load, di ba? Na yung mga logo-logo, di ba? Na siya, no? Malipay na ka. Dili pa ka makitag mga video ato nga time. But nowadays, lahi. Dali ra kay Android ang mga elementary pupil. Even elementary pupil naka-Android. Nganong kay balo ko, dahil sige kong kuha sa kong anak. And I so many pupils today na lupig mi na Android. Okay? So, nindot, grabe na kayo. Sige, nag-email. Makita na ko during free time. So, abi yung mga igsoon. Akong balik ko, no? Social media nowadays, mao ni siya ang pinaka-epektibo nga instrumento ni Satanas para ilaron ang mga Kristohanon. Kabantay mo? Okay. Daghan nagpa-advise na ako. Pastor, unsaon man ako ni Pastor, na ako sa worship team. Dugay ra kong Kristohanon, Pastor, pero maadik pa man ko og pornography, Pastor. Unya, usahay makakumit pa ko og masturbation. Usay, Pastor, ngano man nga Kristohanon ako mamalikas, magkukusog, magkumanungom, kung kalit, Pastor, mamalikas, pero wala ka kabantay, tungod na si mong gitanaw. Unsay gingon sa balang kasulatan, unsay gingon ni Jesus? Kung imong mata, healthy, imong tibuok body, puno sa kahayag. But first line, ingon siya, ang atong mata daw, maoy iwag, lamp ba, maoy suga, nga maghatag og kahayag sa itong lawas. Kabalo ba ka igsoon? Nga kaning atong lawas, ang atong behavior, ang atong attitude, ang atong gisulti, ang atong action, refleksyon na sa atong nakita. Refleksyon sa atong nakita, ang imong nakita, musulod sa imong nahuna niya, musulod sa kasing-kasing, munaog, mulihok imong kamot, musulti imong baba, then ang imong behavior, na sudden change of your behavior because of what you saw, what you see in social media. Listen, prangkahan ta mo, ibutang ka lang na to, ang imong sigig tanaw sa social media, hiliki kag mga romantic nga mga movies or unsa diyan niya. Hantod, naabot na ka, nagsige na kag tanaw og mga TikTok, mga sexy diyan nga mga babae or unsa diyan nga mga laki, mga gwapo, mga ambungan.
nagsige kag tan-aw niya, the more siya ning absorb sa ang nakita sa imong mata igsoon ning sud sa imong utok, ning sud sa imong utok nag-meditate kanto ning sud sa kasing-kasing ning lihok ang imong kamot. Okay? Nganong ang lalaki o babae makakommit man og masturbation tungod sa ilang nakita sa ilang mata. Di ba? Mata ang hinungdan nganong nakasala sila. Sala day na pastor. Day one time niingon ako ba regarding aning masturbation, ingon siya nga kinahanglan man gud pastor nga mauni ana na siya daghang mga rason-rason ba ana siya nga di man ni sala pastor kay umni ya nga na ba daghang kay siya rason ya wa man ko naon ay kog ilara di ko mutuo dili mo activate na siya igsoon dili ka mo gana na kung wala kay giuna-una. And matod pa ni Jesus kung ang usa ka lalaki magtan-aw sa usa ka babae nga adunay daotang unahuna nakakommit siya og pagpanapaw sa iyang kasing-kasing. So masturbation igsoon equivalent to adultery according to Jesus. Kuha ninyo kay magmasturbate ka ang imong unaon tao lalaki or babae vice versa ni kay tanan no dili ni sa lalaki ra kay ang mga nay ubang mga babae mga lakas ng loob kay magpa-advise nako kay mao iyang weakness di ba. Bot ni babae og lalaki parihara bis nagsugod mata mo nigsoon ayaw pagkumpiyansa pagbantay og unsay imong gitan-aw kung unsay kanunay tagaan mo og panahon sa social media ako ning balik-balik duhay naong ani kangit-ngit og kahayag naay mga sa Ginoo di anapoy sa panuway majority di naay daghan sa panuway man ang pagbantay, pili ang imong gitan-aw. Kaya usa sa inungdan nga dili ka kagawas sa pornography, dili ka kagawas sa masturbation, dili ka kaundaw pamalikas. Nganong mamalikas man ka? No? Nganong ang tao mamalikas ngano man? Kaya ang mata tuwa kanunay sige tan-aw ba sig tutok sige email. No mata sige email, mapildi, marang down ka, mukha lang yaw, pis, no? Nganong magsigig pamalikas manungo ang usa ka tawo igsoon kaya ang iyang mata nagsigig tan-aw nagsigig scatter di ba mata nakakita ka nga napildi ka sa scatter nakakita ka nga napildi ka sa email namalikas kag kalit hasta imong ginikanan imong gibalikas mata nagsugod. Amen. Musulti lang ta mubuhat ta tungod sa atong nakita. Amen. Mao na niingon si Jesus nga kung ang imong mata daw unhealthy. Unsay makapa-unhealthy sa tong mata tungod kay ang atong gitan-aw dia way hinungdan. No? Ang atong gitan-aw dia dili makatabang sa atong spiritual life. The more you focus or you stare, nagtutok ka diha imong mata, naglurat diha social media, unsa man imong gitan-aw dia mga igsoon. No? Kung mga negatibo siya, ni-absorb sa imong mata, ning suod sa unahuna, ning aris kasing-kasing, negatibo yun na imong buhaton pod. Amen? Kaya nga mas Jesus, kung sa'y nasa imong kasing-kasing, mugawas man gina. No? Kung imong kanunay gitanaw, mga negative siya, no? Dili makatabang sa imong espirituhanong kinabuhi. Bantayin na, mapiktuhan lagi imong behavior, imong action, mapiktuhan. Unang pagbantay, igsoon, karon kusog kayong gamit sa panuway, aning social media, dapat atong mo-activate ang self-control. One of the fruit of the Holy Spirit is self-control. Dapat mauni i-activate nato. Dapat kamauta, disiplinado ta atong kaugalingon. No, disiplinado ta bastong gitan-aw, kabalo ka nga kanang imong gitan-aw matrigger imong kaluyahon. Kabalo ka ngang imong gitan-aw, ala padulong na jud sa pornography ba, masturbation, padulong na ni sa pamalikas ba, padulong na ni sa kabuang ba, padulong ni sa kaluyahon ako. Ayaw padayuna. Amen. Dapat na kay pagpugong sa kaugalingon. Igsoon pariha rata ako laki ko. Ako gitintal ko pandipindi na sa atong mata, sa atong makita, dipindi na nato ipadayon ba nato nagtan-aw. Mupiyong bata ipalabay ra ba nato og mo-post ka i-click nimo. No? Bantayi imong mata igsoon. Kay nagsige kag reklamo nga ngano man ma-full man jud ko ani oy. Nganong nangabit man ko? Nganong nangabit ka? Kay unas tanan didto nimo nakitaan sa Facebook. Sige kag stalk sa iyang picture. Sige kag kakita niya nga mga nagsulob sa glass full. Sige tanong gwapo man di jud ni siya. Oh, nindot ulo ka kay ring kayo nindot oy. Kanahan jud ko ni ba type kay. Dis mata. Sige kag stalk. Di ba? Sige kag tanaw niya nga ako ni sir na ako nakita ang gwapo ba. Nako nakitaan nga ka workmate. Gwapo lagi siya no pero mustok ramang ko, di man minyo na baya ko, di ba? Nga na ta usahay, minyo na baya ko, kabalo ko sa akong side, kabalo ko sa akong kagalingon, minyo na ko, pero stalk lang na ako. Wa kay ba, the more you stalk, anang tawhana, anang bae or lalaki,
The more na siya mo absorb sa mata, musod sa imong una pagbati, unya makitaan ka sa yawa, ang yawa magmonitor man na nimo. Ang yawa nagmonitor nimo. Hantod tintalon ka, hantod makig-date, hantod hagdon dayon ka og or ikaw ba'y manghagad nga mag-dinner mo or mag-lunch, mag-breakfast, something na mo'y man noroy, hantod na fall mo into premarital sex or adultery. Dis ana gikan mata. Kay sige kag pang stalk dito sa yung picture. Kuha ninyo. Ana ka wise ang yawa igsoon. Dapat wiser ta. Why? Because we have God. The God of wisdom. Ayaw itugot nga duwa-duwaan tas demonyo. Matinga ka igsoon imong tapan na malikas na yawo. Pistigiat. Buang nga. Wala ba? Ngano man, napildi na scatter imong tapan. Nag-scatter, di ba? Nganong nakapamalikas siya? Iyang mata. Na siya nakita, napildi siya. Ang iyang parapalit og bugas, napildi. Nakapamalikas siya na there is a sudden change of his or her behavior. Ngano man, ang iyang mata kay tuwa man dito nakakita siya nga na-lose siya, di ba? I remember one of the news before. I guess that it happens last year nga naay somewhere in Cebu man siguro to if I'm not mistaken nga usa ka student or batanon nga na-rank down siya na-rank down siya sa ML, minglokso siya sa overpass. Buhi pa nun siya. Kay ubos lang na overpass. Nilukso siya. Why? Rank down siya. Dis ana mag-start mata. Nakita niya. Nagduwa siya gimel ba? Tanaw niya. Na-rank down. Pildi siya. Lukso siya. Mata. Daghang sala. Igsoon. Madagko o gagmay. Mata. Nagsugod. Manaingon si Jesus. Inyong mata. Kung ang unhealthy ang imong mata, ang imong lawas mapunos kangit-ngit. Apan imong mata kung healthy, imong lawas mapunos kahayag. Ang gimi ni Jesus igsoon, kung ang atong mata igsoon, kana bitaw maayo kay ang atong ginatan-aw sa social media, di man jud kalikayan kay naman tay Facebook. Kanang makapahimaya niya, atong lawas pod puno sa kahayag. Amen. So ang atong kamot, ang atong nahuna, ang ato ang baba, maayo pod ang manggawas kay ngano man ang atong ginatan-aw igsoon kay kuan man dili man makadaot nimo. But once ang atong gitan-aw makadaot na to mga negatibo, mga laway, mga dili maayo, mapiktuhan gyud na imong behavior, imong karakter, imong sinultian. Mukha lang kagkasuko ngano man tungod sa imong gitan-aw na suko ka, nadala ka. Amen. Mo na magbantay ta. Atong mata igsoon ako na ning gibalik-balik gamay ra ning part sa atong body. Apan pusdaghag sala nga mahimo tungod sa atong mata. Mao na igsoon, remember we have self-control. We have the Holy Spirit. Please listen to the conviction of the Holy Spirit. Kung i-convictar ka sa Holy Spirit nga, nak, mana, taas na kay time da. Basag Bible na, ampo na. Undang dayon. Ayaw palabi igsoon imong mata, ang imong gitan-aw, dili maayo. Apan tuguti, nga ang imuhang kanunay tan-awon, mga butang, mga talan-awon, mga wali baron, or unsa dia, mga worship, naman dia sa social media. Majority sa imong gitan-aw, malipay ang Ginoo. Kay ngano man, maunay mo influence sa imong lawas, sa imong behavior, sa imong action, sa imong sinultian. Ako ning gibalik igsoon. Daghang cellphone nabungkag, nabuak, gidakdak, ngano man kay napildi og scatter, napildi sa email, nagpustaanay, napildi og sugal. Online gambling napildi, online sabong unsa man na. Mata gihapon. Kabantay mo mata ang inungdan gilambos ang cellphone. Amen. Daghang mga sala igsoon nga gagmay og dagko. Mata ang hinungdan. Sakto si Jesus. Ingon siya, akong balikon na itong teksto, igsoon. Your eye is the lamp that provides light for your body. Amen? Atong mata, mao ni gitawag og suga nga maghatag og kahayag sa atong lawas. Tungod kay mao man ni suga, pilia. Ako na ning gibalik-balik, pilia. Kung unsa ang imong gitan-aw. Kung kabalo ka imong gitan-aw makadaot, ayaw padayon na. Apan kung kabalo ka ang imong gitan-aw makaayo halap padayon na. It's the matter of choice igsoon. We have self-control. Ang uban maingon, tao ra man gud mi pastor magbuot man yes tao ra ta. Tao ra ta pero dako na ta. And labi nagkabalo na ta sa kamatuoran. Yes, tao ra ta dili ta perpekto apan gitagaan tag enough wisdom ni Lord to know, to understand, to recognize what is right and what is wrong. Dili pwede igsoon, dili na excuses nga tao ra ta, dili ta perpekto, tuyuan na to. No, we have, that is why God sent His Holy Spirit. Why? Because the Holy Spirit will produce self-control aron makapugong ta. Choice yun na to.
Amen. Choice gyud nato mong matintal ta. Pwede man ta mo sukol, pwede ta mo dagan, pwede nato dili pa uyunan ang ato ang gitan-aw kung kabalo ta nga makadaot nato. Kung gusto ta igsoon nga mahuas ta sa pornography, masturbation, kanang sigig pamalikas, tan-aw ang imong gitan-aw kay basin maunay doorway or entry point. Dapat disiplinado ta regarding sa atong unsa atong gitan-aw. When it comes sa atong pag-spend og time sa social media, dapat mo pili ta. Amen. Kamao ta mo pili mo tanaw unsa atong tan-awon. Ngano ang mga bata karon kusog na mamalikas. Ngano ang mga bata karon ang mga young generation karon even in elementary level kusog na mo malikas mga igsoon. Kuyaw na kayo. Kay ngano man tungod sa impluwensya sa ilang gitan-aw sa social media. Mga bata ron kuyaw na. Kuyaw na kay mga terminology, kuyaw na kay mga si tawag na kanang na sila mga sinultian ba ilang mga term karon no. This young generation laki na. No? Nga naman, tungod sa ilang nakita, example, akong anak. Saya kung anak, so nanay mga isulti, nanay sa mga gesture nga, badlungo na mo, nga naman. Among pangutanon, di sa ka na, wa man nagkakaroon di, sa rails, kabantay mo, sa rails, no? Mao na akong giingon ninyo. Igsoon, gitagaan tagkagawasan sa Ginoo. Naamang gitaning generation karon nga grabe na kadautan. Di naman di kapugnan. Gipanagna naman pilia. Ug unsay imong gitan-aw niya dapat kamao kita kanang natay self-control. Amen. Kung kabalo ka nga kanang imong tanawon, posible kang ihatod ana sa kalaglagan. Posible nga matrigger imong kaluyahon, ayaw padayon na. Utla. Amen. Choice raman na nato, wala may sala igsoon nga ni diretso ta pagpakasala. One time nagistorya mi sa akong asawa or basta na ako ka-istorya akong asawa and mga pastor. Then ang among topic is kanang ubang mga lagad sa Ginoo nga naka-commit og adultery. Nga akong kastorya, pastor ito akong kastorya ko nga. Ngano kani pastor no nga? Pastor god alagad sa Ginoo kamao na pud musukol og demonyo pero nganong nakabuntis pa man gyud. And then kay bawo mo kung sa itubag sa atong pastor nga mas older pa nako, mas karaan pa sa ministry ingon siya. Me pastor, for me I believe before siya naka-commit atong adultery, napatoy struggle siya una. Napatoy battle yes tinuod. Walay sala nga ditso-ditso ka makahimo. Napadug kay pakibugno ana. And it's our choice kung magpauyon ta sa atong craving or mudagan ta like Joseph. Amen. As what I have said, kung imong gitan-aw kabalo ka nga matrigger imong kaluyahon. Kung ang imong gitan-aw kabalo ka nga basin makapamalikas ko ani kay magduwa na pug og scatter, magduwa na pug og unsa mga online games diha, mapildi ko basin kabalo gali ka igsoon nga ang imong kaluyahon kay because each one of us has different weakness. Wala may tao nga walay weakness naa gid ta. Ug maunay gibantayan sa yawa atong weakness. Kung kabalo kay igsoon nga kanang imong gitan-aw sa Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, kanang imong gitan-aw, maoy hinungdan nga matrigger ang imong kaluyahon. Ayaw padayon na. Amen. Ayaw padayon na. No? Ayaw pa uyon igsoon. Sukli. Ako na ning gibalik-balik igsoon ang tentasyon na agid na. Every time, every second, every minute, every hour matulog ta nay tentasyon. Apan ang tentasyon gitugot sa Ginoo aron sukla na to. Di ba kung giing gibalik akong balikon? James 4:7 resist the devil. Dili aron pauyonan. Sukla na to. Our Christian life is full of challenges. That's normal. Walay sayon, walay hayahay sa kinabuhing Kristohanon. Labi na kung nagpagamit ka. Atakihon yung kas panuway sa demonyo. Kaya yawa, gina siya. Pirti gina siyang yawa. No? Magkumpiyansa ka. Imo siyang taga-doorway. Tagaan mo siyang entry point. Then atakihon ka. Mao na nga, akong ipainumdum nyo karon mga igsoning taknaas ka. Gabi na. Okay, kagabi on. Alas naman. Naman kay Facebook. Maybe na kay Instagram. Ang uban diyan, na kay YouTube channel. Na kay TikTok. Way problema na brad, dili na sala. Ang sala, kung patakataka kag tan-aw diha, ngang imong gitan-aw, wa malipay ang Ginoo. Magwise ta, sometimes ma-fall ta sa sin. Why? Because danghag ta. Amen? Magwise ta, igsoon. We have the Holy Spirit, ang advantage na to. And I believe, the moment, mga igsoon, nga padulong na kamuhimo og dili maayo, ang Holy Spirit mag-una na. No? Magkurog ka, makonsensya ka, makulbaan ka, tudluan ka, ikurek ka, konbiktaron ka. Oops! Anak! Piti ka diha! Ayaw pa na yun na paliw.
Ipalabay ra na, scroll, ayaw hunong. Muhunong ka, hala. Piti jud ka siyawa. Amen. Be wise. Pilia ang imong tanawon. Kaya ang atong sinultian, atong kamot, mulihok ni ang atong behavior. Depende na kung unsa atong gitanaw. Mapiktuhan ato ang tibok lawas sa kung unsa ang atong gitanaw. Kaya ingon si Jesus, ang ato ang manggong mata, mo'y suga nga maghatag og kahayag sa atong lawas. Ang atong lawas mahimong mapuno sa kahayag, mapuno sa kangitngit. Depende sa atong gitanaw. Kung atong gitanaw iya sa kangitngit, mapuno sa kangitngit. Ang atong binuhatan mahimong iya sa kangitngit. Ang atong sinultihan mahimong sinultihan sa kangitngit. Ang ato ang behavior sa kangitngit. Ngano man kangitngit man imong gitanaw. Puno atong lawas sa kangitngit. Apan kung atong gitanaw igsoon, iya sa Ginoo atong lawas puno sa kahayag. Ang atong sinultian mahimong panalangin sa uban. Ang atong binuhatan sa atong kamot maayo. Ang atong behavior, atong characters godly. Diyos nun. Why? Kay nga atong gitanaw kanunay mga makapahimaya sa Ginoo. Mao na igsoon. Amen. Ayaw hatagig lugar ang yawa. Again, mata na to gamay ra kay ni. Sa mga nagtan-aw na nga medyo singkit, sineta o sinito, gamay rin kayo mugmata. Pero kung di mo magkumpiyansa mo sa inyong gitan-aw, pwede na makakreate og dagkong sala kanang gamay nga mata. Mao na igsoon ay kumpiyansa. Be wise in everything kung unsay mong tan-awon. Yes, I have social media. I have Facebook. I have Instagram, and I have YouTube channel. You know that. Pero disiplinado lang ko sa akong gitan-aw. Akong gitrain ang akong mata kung unsay tan-awon. Akong gianad akong mata nga ang tan-awon, mga butang lang nga healthy, productive, makapahimaya sa Ginoo. Kaya nga naman, kabalo ko nga akong gitan-aw makapikto sa akong pagkinabuhi. Mapiktuhan akong pagsulti pinagi sa akong gitan-aw. Kabantay mo sa igsoon nga naay usahay mo kalitlag usahay mga friends sa Facebook, mukalit lang og ingon og F, di ba? F, dadadadat. Pamalikas ba? Or yaw, dadadadat. Or giat, dadadadat. Bu, dadadadat. Da? Mamalikas sa Facebook. Nga naman na, napildi og scatter or napildi na og kuan. Butang ka lang, napildi na sa kanang na online games baron nga ML. Na rank down, no? Nga nung nakapamalikas sila, nga nung gipost pag nila ang balikas. Nga naman, na-disappoint sila. Nga naman, sa ilang gitanaw. Nakitaan man nila, rank down ta, pildi ta, loser ta. Nga mag-type din dito. Amen? Magbantay. Mapiktuhan atong sinultian, mapiktuhan ang atong linihukan, atong behavior, atong characters, mapiktuhan atong tibuok, pagkatao, o pagkinabuhi sa atong gitanaw. When I exon, again, before I pray right now, pilia, pagbantay kung unsay mong gitanaw. Kay kung dili ka kabantay, matingala ka sa sunod nga minuto, nakasala na ka. Tungod kay wa ka kabantay sa imong gitanaw. Amen. Ang tanan igsoon choice ra nato. Kung nga akong ikadasig, in Jesus name, himuon natong choice ang kabubuton sa Ginoo. Dili ta magpauyon sa kailigon sa atong unod. Craving sa atong unod, lawas nung kalipay, tawhan no. Pauyon ni ang kabubuton sa Ginoo. Kay nga naman, unsa imong nakita gali, mausanay mo resulta sa imuhang lawas. Mo resulta sa imong sinultian, imong linihukan, imong behavior, resulta na sa atong ginatanaw. Amen. So again, spend more time in the presence of the Lord, no? Aron mahimo kang sensitive to the conviction of the Holy Spirit. Because the Holy Spirit will always produce self-control. Kung naa kay self-control, makapugong ka kung unsay imong tanawon. Amen. Mo na mensahe sa Ginoo igsoon. Mubo ra o taas na ba? Pero kung ato ni siyang masabtan o i-apply, di ka mayano-yano o ilad sa yawa. Mata, be careful little eye what you see. Amen. Let's pray. Father in heaven, salamat sa pagtulunan nga imong gitudlo kanamo nining kahaponon or kagabion. Lord, thank you for your wonderful message for us tonight. Nga dili mi magkumpiyansa sa among gitanaw. We know dapat kontrolado namo ang among gitanaw.
Kamao mi mo pili sa among ginatan-aw Ginoo kay posible maapektuhan ang among Kristohanong kinabuhi sa kung unsa among gitan-aw. Posible maapektuhan among sinultian, ang among buhat alihok sa kamot, among characters and behavior depende sa among nakita. So Lord, tabangi mi. Tabangi mi kay kung wala kami mahimo. Tabangi mi Lord nga kamao mi mo pili. Ug among pilion ang mga butang nga kabubuton gyud nimo Lord God. Among pilion ang makapahimaya ni mo Lord God kay mapiktuhan ang among tibuok lawas Lord God in our decision kung unsa among tan-awon mo impact sa among lawas. So Lord, tabangi mi. I pray nga mo activate ang self-control Lord God in Jesus name. And that way dili na mi mayano-yano sa kaaway Lord God. Salamat Lord, Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat sa bag-o nga pagtulunan nga mahihinungdan nga mahimo ming maalamon or wise or maigmat kung unsa among tan-awon kay ang social media karon mao gyud ni kusog karon apan dili na sala ang sala kung nagtaka-taka lang mig tan-aw. Mo nang Lord, I pray nga imuha ming tabangan and you allow your Holy Spirit to correct us, to teach us ug tagaan mig pagpugong sa kagalingon nga usa sa bunga sa Espiritu Santo. Again, thank you Lord, thank you for this message. I pray nga dili nimo labayng kawang apan namo ning kinabuhion Ginoo ug maghatod ni namo sa kadaugan. And right now, Lord God, I continue to pray as always to all of the viewers, listeners who are watching this time. Lord, I pray ingon nga imong ubos nga lagad nagaampo ko Lord God. Tanang nagtan-aw karon, I declare blessing in Jesus name. Unsa man nga klase sa blessing ilang gipangayo ihatag Lord God, walay matago nimo. Every situation nga ilang gitubang karon Ginoo dayag sa imong tubangan. So Lord God, right now I declare breakthrough blessing. I declare good health Lord God. I declare healing. I declare healing in physical and emotional in Jesus name. And I declare financial breakthrough sa mga nagtan-aw karon Lord nga na sila problema financially and especially sa naay mga utang Ginoo. I declare masulbad ilang utang imong pangitaad paagi Ginoo nga ma-provide ilang needs, magamit kag mga tao Lord God to provide their needs in Jesus name. And also Lord God, I pray, I declare deliverance tanang mga nagtan-aw karon na minaw nga gapo sa ini addiction Ginoo, makabaton sila kagawasan Ginoo. Ini addiction mga talikala ni Satanas Ginoo mabugto sa pangalan ni Jesus. And I declare transformation in the name of Jesus Christ. And Lord God, right now I pray also salvation to their whole family sa mga viewers karon Lord. If there's anyone who are watching this time nga gusto siyang kaluwasan diyang tibok pamilya among gi-claim imong promise sa the book of Acts Lord nga mutuo lang mi ni Jesus, maluwas mi apil among tibok panimalay. So Lord God, I declare blessing to our whole family. Mangita kag pamaagi Ginoo nga ang among tibuok pamilya muduol gyud nimo Lord God, way malisod nimo Ginoo. Kung amo nang gihimo ang tanan, wa sila naminaw apan kung ikaw mulihok walay gahi nga kasing-kasing nga dili mahumok in Jesus name. And Lord God, right now I pray also Lord sa tanang nagtan-aw karon Lord nga nakinahanglag trabaho, nakinahanglag item, I declare open doors of opportunity for a job in Jesus name. Tagai sila og kahigayunan nga makatrabaho Lord God. And of course aron makatabang sa ilang pamilya og makatabang sad sa imong bulaton Lord God in Jesus name. And to all of the businessmen and women who are watching this time, I declare prosperity, I declare kauswagan, pag-asenso, kalambuan, himua lamang sila Ginoo nga kasaligan, kapiyalan og faithful nimo Ginoo in Jesus name. Thank you Lord, tanan-tanan nga mga grasya, panalangin unsa man Ginoo ang gitinguha karon sa mga tanan nga namati Lord God, I declare imo ning i-grant in Jesus name, in Jesus name. Thank you Lord God. And this time Lord God, we claim the victory, among dawaton ang kadaugan, milagro, kaayuhan, panalangin, kaluwasan, kagawasan, among dawaton kini Ginoo. Uban sa pagtuo, himua lamang ming kapiyalan, himua ming takos Lord God. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan Lord God o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen and amen. Praise the Lord. That's all for tonight. Salamat sa pagkikuban yung mga igsoon. Himaya o kadungganan akong ibalik sa itong buhi nga Diyos. He alone deserve all the highest praises. Okay, thank you. Again, thank you no star senders na nag-send 150 stars from two person. Brother Lord James Talingting og si Sky Johnson from UK, if I'm not mistaken.
Thank you. Thank you. Prayer jud akong ikabalos no. Okay? Again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless gud sila. And that's all for tonight. Sa tanan nga naa karon diha sa line kanasuran nga nag-duty. I know lahi og time ta diri kami mga tug mi padung pagtaon. Tanang naa sa line kanasuran, I declare God's favor, God's protection and all the works of your hands. I-bless ni Lord, pabor sa inyong mga amo. And inyong mga lakang giyahan sa Ginoo ihatod mo sa kadaugan. And sa diri sa mua pareha sa mua karon og time nga padung mga tulog unya. I declare God's protection, favor, His presence will be with us for us to be safe and sound tomorrow nung pagmatay igsoon kay nama si Lord. And atong panimalay libutan sa iyang mga manulunda. Mga angels, amen. So that's all for tonight and again, I just want to encourage everyone to subscribe sa YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Kaya after this, ako ning i-download. Kunya akong i-upload dito igsoon. Amen? Thank you so much. See you next time. Okay? Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Good night, everyone. See you tomorrow. God bless.